Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves, our families, and our communities by practicing earthquake response and participating in regular earthquake drills. Together, we can lessen the disaster's impact. Be informed, be prepared. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies.
Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love! Dapat Mindanao, Tubog Pilipinas, Timog Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa itong panagpanuban sa programang Issue sa Masa. Adlaw, may kala na nga, Martes, kapit sa 16. Ngayon nga bulan sa Setyembre 2025. Kumusta mga suki na itong kaginan? Mga suki na itong tigpalubay. Mabugnaw ang kabuntagon. Ito ang sinatingan karon. Sukad pagkagabi, nagtutaligsik mga bay. Inay tahan, basig madakin asta. Ato ang mga kabataan nga magtunga, ayaw kalimot, pagpadala og payong, pagpadala og raincoat, kalo. Ang depensa mga higala, aning mga pagtutaligsik o bisan mga pag-ulan. Mga pagbaha-baha, gisungog yung pag-ayaw mga higala ang issue sa flood control. Kaya di magbaha mga higala, di magulan, di man mahibawan, di man mabuking ang flood control na to. Alright, sa to aga mga sugis kanginan, over 90.7 Love Radio. Ayong buntag, sa tanan na to, mga kasimanwa, mga kalumo, mga kaigsunan, ganabot sa itong pagsibya, nining nga mga orasa. Lokop, Region 11. Labi na mga taga-Dakbayan sa Davao, sa iyo pagkaayo naka-tune in dili sa 90.7 Love Radio. Salamat kaayo sa inyo. Siyempre pa ato ang mga naka-online sa ato ang Facebook Live. Daghan na kaayong nagpaabot dahil sa ato murag kita na lang ang na-late. Di man pwede ma-late kaya naaman tayo schedule sa ato ang programa. Advance na gyud kaayo mo naminaw og nagmonitor sa ato ang programa. Salamat kayo sa inyo mga ka-ISM na to. Good morning sa tanan. Inaota ka na ara mo diya sa maayong panglawas bisan sa kapuraot sa tuang kinabuhi sa pagkakaroon. Tugod mga higala sa kuyasot nga ekonomiya nga tuang giagwanta. Ganus pagkatamahaw as ni mga higala. Alright, saway paglangan ito ang resgutanan, karong buntaga. Issue sa masa. Issue sa masa. Pangulong Bongbong Marcos nagpadayag og simpatiya ngadto sa mga grupo nga nagprotesta batok korupsyon. Dili ba ni halata? Issue sa masa. Issue sa masa. Congressman Kiko Barsaga buot ipatanggal sa pagka-congressman tungod sa pagkakritiko nini ngadto sa administrasyon o sa iyahang mga kaubang kurap sa Kongreso. Wa na di ay katungod kung imo silang sawayon. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang presidential son Congressman Sandro Marcos nagdusog balahod noon nga bawal na mangontrata ang dunay paryente sa gobyerno. Kinsa ka kontraktura ang way paryente og kaila kumpare ninong nganhas gobyerno. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang Senate President Tito Soto gilikturan ni Senador Alan Peter Cayetano labot sa pagsabot sa balaod og polisiya sa pagkontempt og resource person. Tama gyud si Senador Bato. Dili pang Senado, pang noon time show. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang Pangulong Bongbong Marcos dili mo tuo nga apil ang iyang igagaw nga Speaker Romualdez sa flood control project corruption. Insa na pod kahay pasanginlan na to ini. Issue sa masa. Issue sa masa.
11 ka mga opisyal sa gobyerno nga adunay kalabutan sa pagkidnap kang kanhi Pangulong Digong o paghatod ngadto sa the Netherlands. Ingpit na gipasakaan og kaso sa ombudsman. Mga kidnap o ransom siguro ni. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Senador Rodante Marcoleta na maayag na iyahang personalon og atubang si DOJ Secretary Crispin Remulla anong dili gyud siya gusto nga ipaubo sa Witness Protection Program og himuog testigo ang magtiayong diskaya basig mabulgar. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Hindi kuman pa mga igala, may magalangkop sa ito ang panagkuyog, panagkuman-uman din sa programang Issue sa Maso. Ayaw kalimot, ongoing ang ito ang huli kaday, huli kadong daog kag brom-brom pa promo. Tune in lang kanunay din sa 90.7 Love Radio. Matagaan ka o coupon sa mga naglaroy-laroy na to din hang team. Aron mo qualify ka sa ito ang weekly, monthly o sa to ang grand draw. Ayan, indot kayo. Tumang pasalamat sa 5 ka mga unang mananaog o sa to ang first Friday. Weekly draw mga higala. Kompleto ang ilahang grocery. Salamat po sa inyo din nga. Kompleto daw yung grocery. Napay pakapintanggana mga kaigsuunan. Napay pakapintanggana. Pero kompleto po ang ilahang grocery. Salamat at inyo magsalig sa tuaga programang Issue sa Masa o sa 90.7 Love Radio. Minaw ka lang, maaktuhan ka, matagaan ka coupon, no? Alang ato sa mga drivers, sweet lovers, pwede mo drop ngadto sa mo ang home studio sa may Arcastillo, ato agadakbayan sa Davao, no? Sa may Agdao, Arcastillo, Agdao. Then ngayo mo dito coupon. Before mo taga-coupon, pangutanon mo sa to ang passcode of the day. Ayan, taon-taon atong ihatag ang ato ang passcode aron makapangayo mo og coupon ngadto sa to ang kining home studio. Taon-taon ako ning ihatag sa inyo ang passcode. Alright? Una ta mga igala mo ambak ngadto sa mga iskutanan tungti sa ko ninyo. Ako sa ning kwa-kwaaning mga nagtimbaya kay daghan na kaayo ni sila. Sayo pa kaayo sa buntag mga bay. Ato sa natagag chance ang mga first early bird ang tawagan ni, no? Nga nagtimbaya sayo pa kaayo, no? Si Gahi Pay Ubo, nagtanaw sa tuwang FB Live. Greg Soylon, good morning sa tanan nimo mga listeners. Time in June diri sa my face to Dika Homes Tugbok. Si Honey B, maayong nga buntag, andam na pod mi maminaw sa imuha John diri sa may Archaga Street. Alsonito Gibara, good morning. Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Joey Moderno Juarez, good morning. Naminaw from Catalunan Grande. Rodrigo Escalante, shout out sa may Dunya Asuncion. Vernaline La Fortesa, mayong buntag, watching and listening to your program habang nagkape. Hoy, salamat din ha, Ma'am Nani Chel Obenke. Good morning din na naminaw sa may Lutaw, Corner Rasay Street, Turil. Labi na gyud sa iya mga parents, si Baludoy o si Rose Obenke. Demetrio Torrefel, good morning. John Burst, check-in lang ni. Mga taga Central 1, July Lee Compound, Barangay Binugaw, Turil, Davao City. Raymond Dave Manuta Ramos, good morning John, present adlaw-adlaw. Gikan sa Budbud, Bunawan. Si Judhin Ras Siba, good morning po. Maayong buntag din ha. Butangig address sa sir, ang imuhang imuhang text para mag-greet na to po ang imuhang silingan. Kaya basig mo reklamo na imong silingan, imo lang pangalan ang nadunggan din sa 90.7 Love Radio. Alright. Why paglangay mga igala. Diretso ta sa mga hisgutanan. Karo gabuntaga. Unahon taning istorya labot ani nga nang dili gusto. Kaya DOJ Secretary Remulla o si Tito Soto ang Senate President mga bay nga ipaubos sa Witness Protection
ang pamilyang Diskaya. Kamo kayo ha? Dapat mga higala ipaubos sa Witness Protection Program ang mga Diskaya. Ako nasulti na nako ang ako ang personal bias niya itong milabay nga mga adlaw. Dapat ang mga Diskaya himuon mga higalang state witness. Kay sila sa akong tanaw ang less guilty. Among kini mga higalang suspect. Congressman, DPWH officials, and contractors. Sila contractor sila. Tungod kay ang contractor walay mahimo mga higala kung ang mga congressman o mga opisyal sa DPWH dili corrupt. Walay mahimo ang contractor. Moingon ang DP dili na pwede. Moingon ang congressman dili na pwede. Walay mahimo ang contractor bisan pag mag-bribe ng contractor o dili gyud mga higala naong og kwarta ang congressman o ang kining mga taga Department of Public Works and Highways wa ni bisyos kasino o mga babae dili na mahigala may tabo ng corruption. Apang tungod kay naay mga bisyo ning mga opisyala ni gawas sa bisyo nga pagkakurap, naapay bisyo sa sugal ug mga pangbabae mga higala, naapay bisyo nga pagkaambisyoso mo palit og mga mahalon kayong sakyanan nga nisundog pod ang mga Diskaya sa ilaha. Ayan, nahitabo ang pagka nabalbalan yun ang dako kayong pundo mga higala sa flood control project. So, nanong dili mo sugot? Ang bata-bata mga higala sa presidente nga si Crispin Remulla ug ang tuta ni Romualdez mga higala nga si Tito Soto. Bisag unsaon niya og likay, tuta man gyud siya. Bisag pag maingon siya ang irumbuang unya si Romualdez ang tuta, siya man ang tuta kay siya man mga higala ang nitutoy kang Romualdez. Naabaday mo tutoy nga dili tuta. Di ba? Basta mo tutoy gani ka, tuta ka. Mo nang daghang mga asawa ang tuta karong panahon na pod. Ngano man? Amot lang ninyo. Basta mo tutoy tuta. Man pwede nang inahan sa ero may mututoy sa iyahang anak. Ang katumang itoy good ang mututoy. Kaya mo man to ang tuta mga higala ang itoy. Di ba? So, kani. Nganong dili gusto sila, no? Nga kining Diskaya mahimong state witness. Because kung mahimong state witness ang mga Diskaya, maobliga karon ang gobyerno nga hatagag proteksyon ang mga Diskaya. Because under the Witness Protection Program Act, ang gobyerno mo ay maghahatag o proteksyon aning mga witness nga magsulti mga higala og tinuod magtestify aron mapin down ang criminal, civil, and administrative liability ni ining mga suspect. Now, kung himuo na mga higala, tungod kay ang magpahilo na aning Witness Protection Program, under man siya mga higala sa Department of Justice. Kung himuo na ni Boying Remulla, sama rapod na iyaha mga higalang gipanglumot ang iyahang mga amo dinha sa administrasyon ni Bongbong Marcos, including si Saldico o si Martin Romualdez. Diba? Nga naman, tungod kay ang testimonya sa magtiayong Diskaya is very leading towards these officials. Paingon nga to sila ang punteriya. Now, karon protektahan ni mga higala ni DOJ Secretary, tungod kay siya ang Secretary sa Department of Justice. Ang Department of Justice mao'y magproteher sa mga ubos sa Witness Protection Program ng mga tao, mga individual. So, bot pasabot, madutan og samot mga higala si Tambaloslos o kaning si Saldico. So, mga sulog yun sila. Mo lang dili mo dawat si Soto o si kini mga higalang Remulla nga himuog state witness ang Diskaya. Kay naa sila'y mga agenda mga higala nga ginatago-taguan. Dili sila gusto
nga magpadayon ning Diskaya og testify as much as possible, dili na ni patingugon kay damage control ang ilang gihimo sa pagkakaroon. Mao na ilason nganong naitabo ang kudita sa Senado. Sa dihang nagsugod nag-istorya mga higala ang magtiayong Diskaya, dragging the name of Saldico and Martin Romualdez. Dali kayong nakapakudita si Martin Romualdez, naka-sponsor og kudita. Gibutang dayon si Soto mga higala as Senate President nga walang alam sa trabaho, kahuman ang Blue Ribbon gipaundang kay para dili makapadayon si Diskaya o giyaw-yaw sa tinuod nga nahitabo sa transaksyon. Mao na dila. So karon, imo na hinuong ingnon ang DOJ nga himuon taning state witness. Di sama ra mga higala sa ilang gidablaban ang ilang kaugalingon. Daw nagharakiri sila. Nagbuhi sila og tao, naghatag sila proteksyon sa tao nga maoy magsunog sa ilaha pinaagi sa pagsulti sa kamatuuran, pinaagi sa pagsulti kung unsay nahitabo aning flood control program. So karon kamo nakasabot na mo. Ngano nga dili mo sugot ng tambaluslos og si Soto nga tuta sa tambaluslos og kani mga higalang DOJ secretary, because the reason behind is for the protection of their corruption. Kay kabalo man gyud sila nga kung mo testify ning mga Diskaya karon musulti na lang gyud sa tinuod, mo admit nga sila nakasalapod, pero ang ilang sala nagsumikad mga higala sa trabaho ni Romualdez, ni Co, o mga opisyal sa Department of Public Works and Highways o kinsa pa na mga opisyal din nga apil mga higalas binahinay aning pundo sa flood control. So, nakabaw sila nga mo na direksyon, damage control, ayaw nagpatingugas Diskaya. Kung ato nang ibutang sa Witness Protection Program, siyempre, ato siyang patingugon. Witness Protection Program ko na. Dili lang man na program na. You have to testify because you are under Witness Protection Program. So kung mo testify na ron, padayon niya sunugon si Tambaluslos, si Saldico, o kining uban pang mga congressman nga nakasapi na himong bilyonaryo mga higala tungod aning flood control project since 2022 to 2025, unsay mahitabo nila. Musamot kalagot ang mga tao. Kaya nakabaluna ang mga tao sa kamatuuran kung kinsa di ay ang utok o ulo-ulo ani mga higalang pagkurap sa pundo sa flood control. So, mauna nga kana si Crispin Remulla, mauna nga di siya musugot. No? Wagay nahimo atong kang atong nga kaso nga walang sa bungiro mga higala. Duda na, daghang mga Pilipino nga iyahang kwarta-kwarta. Kani pa, na ang iyahang amo mga higala, ang reputasyon o pwesto sa iyahang amo ang nakasalalay, todo dipinsa yun So, siya masulti na to anak karon. Taon-taon. Ato ani mga higalang balikan, humalaman pipila ka magapahinom doon. Para masiguro walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig, pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa
dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na magkala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. I-check ang inyong orasan, 11 minutos na human ang alas 7 sa buntag. Mga estudyante, mga di opisina din na medyo abtik-abtik na gamay. Labi na mga taga-dakbayan sa Davao, gamay rabaya ron ang ato ang public utility jeepney. Murag di kayo makaabot, accommodate no sa kini nga mga pasayro, mga kaigsunan. Pero yun na pa, una tani padayon ng istorya ngano nga dili mga kaigsunan gusto si Soto o si Crispin Remulla sa DOJ nga himuog state witness ang magtiayong diskaya taon-taon ato na may galang nga tagal pagtagal ato sa ning tugtisa ko ninyo timbayaon ni mga higalag mga sayo pa kaayo no nagtimbaya nga ni sa to ang programa si Judhin Rasiva, si akong barbero Oscar Tao Sirano, good morning dia. Si Treb Israel maayong buntag. Country Homes Lubugan, kanus makasuroy diri ang nagasurvey para maka-appeal pod mi sa imuhang parapol dyon. Naminaw na kanunay din na ang ilang leader si Inday Kubal-Kubal. Kanus adaw mo manas Lubugan Inday Kubal-Kubal. Paul Concoberta, good morning dia Manong Paul. Naglanog-lanog dia dapita sa may bahada ang ilahang silingan din na naglanog-lanog ang inyoha din na na mulanog ng inyohang sa silingan rin nilanog. Si Sir Jaime Balneg sa General Santos City kanunay naka-tune in sa Love Radio mabot na yung media sir among signal. Si Ricky Edge may buntag Al Carlo Roncales, good morning, watching from 888 Taxi. Buto-buto na pod ka diri sa ako ang unit John. Salamat yung kayo. Ma'am Elsa Cutio. Again, Raymond Dave Manota. John, kung Duterte pa na ang gipanganlan ni Diskaya, way oras ang gobyerno ibutang sa Witness Protection Program dayon na. Mo na. Tama yung ka. Mo na siya. Akong bot ipasabot. No? Kay ang kining testimonyas magtiayong Diskaya is leading towards tambaloslos saldiko o ubang nga mga corrupt public officials sa present administration dili pwede himuong witness og ipaubo sa Witness Protection Program. Pero kung gisabit pa ang mga Duterte ani automatic na no automatic dayon na Anthony Sueño, good morning din mo ni mga igala ang mga sayo pa kayo nakatimbaya no sa ato ang programa mga kaigsunan. Now, ato ang balikan. Boss Chinchin, shout out daw din na. Kinsa may ato ang shout outan din na. Kuya Mel, dia sa may panabo nam din ay mohang pumiluhan dia Kuya Mel sa may panabo. Dool raman di ay na. Dali na siguro na toltolon. Si Kuya Mel o si Kuya John Cordoba. Sa iyo pa kaayo nagbiyahe si Kuya John Cordoba. Sige raman ni og biyahe ni si Kuya John Cordoba. Wa po magduda si ate ani. Wa magduda. Sige na biyahe. Kana ba na nga nagsigig biyahe pareha po anang Jojo Indrina? Bilib ko. Kaya mga sawa wala po magduda mga igala. Grabe ka siguro pagka-briefing. Grabe yung pagka-briefing. Naku po. Oy, si Lalay din na sa may puan. Good morning. Di mo di alay. Kani si Lalay. Buy nason kay ni sa rapol si Lalay. Kung naay ka ng bana nga iparapol ani, pwede pa ni mo daog ba? Grabe ka buy na sa rapol si Lalay. Pero saon taman di naman na mo apis Lalay ng rapols bana. Kaya na naman ni pinanggang bana. Kani si Paul o si Bikbik. Mo apil ni rapol. Mo apil po kag rapol, Paul? Na may parapol nga oyab, patay ka gadyang Bikbik. Doon na naglalay 15 minutos na nagkalabay, human alas 7 sa buntag daw. Atong balikan. Ingon na ni siya mga igala. Tataw kaayo, nga naay lama pamulitika, bisan kaning Department of Justice. Morning ingon nila nga kaning DOJ, di na ni Department of Justice. Department of Injustice na ni mga kaigsunan. Tanawar ko ng trabaho ni Remulla. Una, kato mga higalang gihimo nila kang Tatay Digong. Usa siya sa mga arkitek ato. Illegal, unconstitutional
Mao na ron, nagkakaso na ron sila. Kagahapon, gifile na ni Mayor Basti. Kuyog ang iyang mga igsoon o pinaagi sa mga abogado, mga galas, pagpanguna ni Attorney Israelito Torion. Ngadto sa ombudsman ang kaso. Alang aning 11 ka mga opisyal ni Bongbong Marcos nga aduna mga higalay kalabutan sa pagkidnap kang Tatay Digong. No? So, apel si Buyeng Rimulya mga higala. About atong mga nangawalang sa bungiro. Perti kay niya kainit kang atungang. Grabe ang iyaha mga higalang tirada kang atungang. Iyaha yun mga higalang labulabog tamos ginawa si atungang. Bago pa kayo, nakakita nagbukog nito sa tali. Okay, maugil itong mga sa bungiro ipang laog niya itong ang sa kining mga tilapia. Mahal kayo mga higalang pagkaon ng tilapia sa tali. Tag 1 million. Kaya 1 million man ang kantidad nga gibayad mga higala sa pamilya at mga nangawalang sa bungiro. Tag 1 million ang pagkaon sa mga tilapia dito sa talik o bangos. Karon nahilom si Crispin Rimulya kay basig apel siya mga higala na negosyate nganong nahilom siya. Wa gani nakapagawas sa DNA mga kaigsunan resulta atong eksaminasyon sa bukog nga pertira ba lang daliya hangtod karon wa pa gyud nakapagawas si Crispin Rimulya. Asa na ang result sa DNA? Siguro mo na ibargin na tungang tagaan takag milyon-milyon din na yung ayaw na nagipagawas ikaw na bahala din na ana siguro karon ari na pod mga higala sa istoryang Biskaya di na po siya gusto nga himuog state witness. Nga ang Biskaya dako kaayo mga higala o kasayuran labot aning korupsyon sa gobyerno. Mao na karon ang problema din na nganong di mosugot si Buyeng si Tito Soto ang iyang gipasanginlan si Buyeng Rimulya mao pud ang di siya mosugot nga dali-dalion og himuong state witness ang pamilya o magtiayong Biskaya mga kaigsunan. Kay ang DOJ di daw mosugot. Nganong di mosugot ang DOJ? Kay sabit ang iyahang mga amo. Si Tambaloslos o si Saldico. Sabit mga higala sa testimonya sa magtiayong Biskaya. Wa may laing matudlo yun ang pamilyang Biskaya nga maoy utok ani. Manawag. Katong giingon nilang tao may higala stop ni Tambaloslos nga si Aponyong Gabunada. Katos Ponyong Gabunada. Sinugor atong Tambaloslos. Di man gina magpaagtang na Tambaloslos nga moingon ay tagay ko din nagkickback. Di man gina mo na magina tao mga higalang sugon. Nagkataon nga si Ponyong Gabunada maoy iyahang atabs mga higala. Taod-taod tiwasan tani. Uman lamang pipila ka mga pahinomdom. Everyone. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize? Balik na regala, dilis na pala kuyog sa 90.7 Love Radio. 20 minutos na humanang alas 7 sa buntag. Again, good morning din na kang Boss Chin Chin. Shout out daw sa iyahang tatay, tito, mama Inday sa may Mintal Tugbok. Mga taga Santo Niño Mintal, good morning din na. Inday Kubal, hatag din na. Inday Kubal. Hatag.
Hatag og coupon, ha? Hatag og coupon. Bitaw. Now, ato balikan. Nganong seremolya, perting gahia mga higalag ilong, nga himuog state witness ang magtiayong Biskaya. Hadlok siya eh. Hadlok siya may gala o masunog ang iyang amo. Kay una pa man masunog ang iyang amo, unahon siya gabgab kung siya ang hinungdan sa sunog. Pero again, kung kaning Biskaya, gidrag pa niini ang administrasyong Digong, sure bulta, abtik pa na sa manatag si Buying nga ipaubo sa Witness Protection Program ang magtiayong Biskaya. Ang problema, kaya ang tenor sa testimonya ni Biskaya, nagsulti nga sa panahon ni Tatay Digong, walay ingon-ani nga mga transaksyon. There was only an attempt to ask kickback aning mga opisyalis, mga higala sa Department of Public Works and Highways nga mga bagagnaong mga bay o kining mga corrupt nga mga congressman. Pero they were not able to pursue kickbacks kay nahadlok sila ni Tatay Digong. Labi na nag-anunsyo sa Tatay Digong nga iyaang limpyuhon ang Department of Public Works and Highways, aning mga substandard, mga ghost project that time. So, wala maduhig ang administrasyong Tatay Digong. Sa dihang nag-testify sa Blue Ribbon Committee ni Marcoleta mga higala ang magtiayong Biskaya. Inay, ang giingon sa magtiayong Biskaya nga ang ginaistorya, ginaduhig, kanunay, sa tao ni Tambaloslos mga kaigsuunan o kining mga congressman nga mangayo og 30% kickback sa Congress ang pangalan ni Tambaloslos, Saldico o uban niya nga mga atabs-atabs din sa Congress. Including pod in a separate transaction mga opisyal sa Department of Public Works and Highways nga perting kusuga mga sino mga higala diha sa mga kasinuhan. Kapildi og tag 15 to 25 million ang gabi. So, tungod ni anang tinor sa testimonya, murabag na inisyalan mga higala ang administrasyon sa magtiayong Biskaya. Na inisyalan ba dito sa Blue Ribbon Committee? Mao nang dili dawaton mga kaigsuunan sa gitawag nato ga DOJ. Pero kung si Bongbong Marcos ang atong pangulo, maoy pangutanon. Madali lang yan eh. Sabi niya ganyan, inutusan ni ganon ganyan. Dili siya motoo nga ang iyahang igagaw si Martin Romualdez pag umangkon sa iyang inahan nga si Imelda, maoy leader din dili lang sa Kongreso, apan leader din sa korupsyon sa Kongreso. Tungod kay ang iyang sakop nga si Punyong Gamunada, na maoy ang ginasugo mga higala pag abot aning mga kickback, pag abot aning uban pang pangwarta din sa Kongreso, nabisto na sa publiko. Maining si Punyong Gabunada, apilon ni mga higalag imbestiga, paistoryahon kinsay iyahang girimitan. Alang-alang, stop siya ni Tambaloslos niya, iyang irimit ngadto mga higala kang Francisca Castro. Dito gina ka Tambaloslos irimit yun ng mga kickback na nakulikta. Diba? Alang-alag asa na nimo i-remit dito man gyud nimo sa imuhang amo remit ng imuhang kuan kining tawag na to ga income din imuhang na kwarta. Imposible man ang imong ihatag na nga to sa ubang congressman nga di man nimo sila amo adto gyud na paingon sa imong amo. It so happen nga iyang amo si Martin Romualdez. So kani si Punyong Gabunada duna ni lalom nga nahibaw-an pod anang pangwarta din hang Martin Romualdez. Ang atong presidente, di gyud mo tuo kay kana dong statement sa magtiayong Biskaya, name dropping lang kuno na mga kaigsuunan.
Name dropping ni o Joe dropping na ni, Mr. President. O na ang presidente, walang alam kasi talagang wala siyang alam. Karon, tanawa ra gud. Unsa pagkatunto ning presidente nato mga higala? Niingon pa siya, kung dili lang daw siya ang presidente, moapil daw siya mga higala og marcha protesta, batok aning isyu sa korupsyon. Na-imagine ba na ninyo mga kaigsunan? Juvenal Burgos, good morning din ha. Rowena Rodriguez, mayo nga buntag, Granville, Catalunan, Pequeño. Sinibla Lazada, good morning. Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning. Balusong Matina, may buntag din na. Jocelyn Tumanday, Ampo, og Leonida Castro Alisna. Good morning. Si Randy Lala Lanit, mabugnaong kabuntagon din na. Watching from La Suerte, Matanao. Ray Vina Balyo Cloma, maulan nga buntag June. Lagi, ulan yun. Nag-ulan punta diri mga higala og mga isyu. Nag-ulan ta din mga isyu. So, kaning atong presidente, mura ba paminaw na nimo mga higala, wala na ibuot. Wala na ibuot ba? Ilan man ka? Mo istorya mga higala nga kung di lang daw siya presidente, motabang siya, moapil siya sa protesta. Kung dili ikaw ang presidente, dili naman ka moapil o protesta. Nga naman, wa na may protesta nga mahitabo in town against sa korupsyon. Kaya nahitabo ng protesta tungod sa korupsyon, ubos sa imong administrasyon. Wa ka makasabot ana. Wa ka makasabot ana. Jesse Bahinting, good morning din ha. Nibla Lasada, Greco kay Alvin Salada de. Guwapo nga membro sa UCCP UCM. Usa ba ni? Crossroads, mao ba? So, kung wala nang imuhang korupsyon sa administrasyon, posible nga walay protestang mahitabo. Dili nang pagpadayag o simpatiya sa mga nagprotesta, kay ang imong liderato mao'y subject sa protesta. Ang imong liderato dili ng korupsyon alone because ang korupsyon nimo ang nagsumikad sa imuhang palpak nga liderato. Di ba? Ma'am Nitsmiyon Tanusay, good morning din listening from Bangkal, o si Arnold Bugas, good morning. Ang kining protesta nanukad ni sa korupsyon o ang korupsyon nanukad sa imuhang administrasyon. Therefore, we can conclude na kung wala ning administrasyon nimo, wala siguro'y korupsyon. O why korupsyon? Wala'y protesta against korupsyon. Alang-alang protesta sila ng korupsyon, wa may korupsyon. Wa may nakita mga higalang korupsyon nga dapat kontrahon o pakigbisugan sa mga yanong lungsuranon. So, unsa di ay intention sa presidente? Nganong may istorya siya nga kung dili pa siya presidente, moapil siya mga higala o protesta. Aron lang i-win ang simpatiya sa mga Pilipino nga nag-alboruto na tungod sa grabe mga higalang korupsyon sa present administration. Haron lang kunuhay na siya ay anti-corruption drive sa iyahang administrasyon. Haron lang kunuhay ipagawas nga wag yun siya ay labot, wala siyang kaalam-alam sa naitabong korupsyon karon nga gihisgutan sa mga protesta sa ato ang mga kaigsunan. Mauna ang gusto niya ipaabot nga nung namahayag siya na kung di pa siya presidente, musalmot po daw siya mga higala sa anti-corruption protest. Mauna ang giingon ako, wala may protesta kang salmutan, Mr. President. Kung wala ka din has Malacanang, kaya wala man siguro yung korupsyon na isyo. Naitabo ang protesta tungkol kay na korupsyon na isyo, ubos sa imuhang administrasyon. Di ba?
So ang pinakamaayo, dili na lang ka mo apil sa protesta. Wa magyapon kay mahimog mo apil ka sa protesta, wa magyapon ka. Kadaghan ng mga previous na protesta di pa ka presidente, wa man kay nahimog yapon. Ha? Natuyog ka lang man sa pansitan siguro. Okay ni. Ang pinakamaayo nimo, ayaw na lag-apil anang protesta. Kay presidente ka man. Ang pinakamaayo nimo, aron makatabang ka sa mga tao sa ato ang nasod, kanaog na lang din ha sa Malacañang, kay ang pabilo nining tanan ang imuhang palpak nga liderato siguro. Di ba? Ang imong palpak nga liderato, giturn over sa imuha ang Malacañang. Ha? Walay kapin kabubuton ni Pangulong Digong. Bisan pa og gipraise sa mga Pilipino ang liderato ni Digong, wa siya mga ambisyon nga magpabilin din ha sa Malacañang, magdeklarag martial law para di na mo kanaog sama sa gihimo sa imuhang amahan. Yatag na ni Digong. Bisan nakabalo si Digong nga weakling ka, wa kay kabang kaagan nga mupadagan, gihatag ni Digong ang Malacañang sa imuha. Bisag ang mga tao dili gustong pakanaogon si Digong with 82% trust rating una ni kanaog ang kanhi Pangulo, gihatag sa imuha. Ha? Karon, sobra katunga na ka sa imuhang administrasyon. Na nang gawas, wa na makaagwanta ang mga tao. Nagprotesta na. Karon miingon ka lang, ako hindi lang ako presidente, masama ako dyan. Kahanggaw mga igal. Ha? Di mo ba naisip na itong mga protestang ganito, ha? Na nangyayari sa ngayon, dahil sa kapalpakan ng iyong administrasyon. Di ba? Sa mga Tagalog pa. Mga listeners na ito din ng mga Tagalog. Dahil palpak ang administrasyon mo eh. Kaya nangyari itong korupsyon. Ha? Beholden ka sa pinsan mo. Hitambalos-los. Beholden ka sa ibang mga congressman kasi takot ka sa kanila. Beholden ka sa mga appointed public officials kasi probably yung anak mo at asawa mo may kasosyo siguro dyan sa loob. Kaya nangyari ito. Di mo alam. Pero siguro, si First Lady at saka yung anak mo si Sandro, alam nila yun. Ikaw lang ang walang alam kasi wala ka talagang alam. Diba? Jocelyn Tumanday Amto, good morning din ha. Bali-bali lang man mo ni Ma'am Rosalyn Lagundi, great. Ganun na yung naminaw yun sa 90.7 Love Radio. Salamat kayo. Wala kang alam kasi di mo alam. Pero dili ka makakaya. Bisag nakabalo na ka nga grabing dula sa imuhang igagaw din ha sa Kongreso. Kabalo na ka nga grabing mga congressman ang nagdula din ha ubos sa imong administrasyon. Himuon ka lang kiko, papirmahon ka lang o blanco nga bycam report para sa GAA. Musugot ka ra, wala ka talagang alam. May pasikiko Barsaga sa imuha kay dili pa kiko mga higala sa mga isyu sa korupsyon. Pero ikaw, Bongbong Marcos, ikaw ang tinuo di ay nga kiko sa issues korupsyon. Daw, kabaw ka nga gibutangag Pangilong ni Tambaloslos. Si Soto, mao mga higalay sigig tutoy kang Tambaloslos mo nangan lang siya mga higalag tuta. Nahitabo sa pagkakala. Pero maingon-ingon ka nga mo apil ka o protesta. Tinuod ka na? O pampaukyab lang na ang imuha para ang mga tao mo simpatiya dinha sa imuhang ipang sugo. Ikaw wala yung kalabutan, wag yung nahipatan, wala yung apil anang korupsyon. Muna ingon, ang imuhang lulong usa na laybo. Kaya basik po. Roger Ax, good morning din ha. Komentaryo sa mga kawatan, pa-shout out. No? Morning June, tama yung tanang imong sa mga kawatan. Shout out. Ini nga po
Muna ang ato ang nakitaan. Ang palitan. Wapil kag protesta. Indemnity. Ikaw na ang tuwag ang inyong administrasyon maoy in issue mga higala aning korupsyon. You have the command responsibility over ang mga empleyado sa Department of Public Works and Highways. Why? Ang DPWH produced na sa Office of the President implementing agency na mga kaigsuunan sa mga infrastructure. Sa Office of the President Executive Department. Correct. Siyempre, legislative na. Pero, naagiapoy command ang presidente din na. Pwede na niya ipang-veto o sa maniwa manikaro ni. Pwede niya pailan o kaso kung sa maning inyong gihatag sa kuha sa sunag ipabasa, wa man din may tabo ng mga prituhan ni. If the president is really a president, if the president is really a leader, pero kung ako ang presidente, mga igala, paloy, weakling, sama sa istorya, ito, kaniad ko pa, panahon, mga igala, sa kampanya. Wala tayo madaw-daw ni ining itabutan. Ha? Wala tayo madaw-daw. May pa si Sunshine Cruz na pa'y nadaw-daw, kaya nabuntisan na ni Atungang. Makabahin pa. As kayamanan ni Atungang. Pero kitang mga Pilipino, o magsaligtag, sige, paminaw anong istorya sa itong presidente o kaling ubang mga tambalos-los na itong public officials din sa Kongreso, walay mahitabo. Good morning din na, Kuya Yanmel. Ha? Salamat kayo, Kuya. Ako ning taga-handos para mo kitiw ang ikaw gani. Kagawa rin ni Pebinito, good morning din ha. Bernalyn Laportisa, good morning. Mag-ason ta ko, pwede ra ba ko bukuha o coupon sa Arcastillo bisag dili ko tricycle drive. Pwede, ato dito. Passcode lang kinanglan. Ha? Passcode, ato dito. Passcode lang. Hindi kubal-kubal, taga Doon ramanggod ang amuang Samuang Arcastillo. Ato dito. Ato dito, ma'am. Maricel Plaza, Umawan, ma'am. Good morning din na shout out sa taga Shell Solaris. Sa May Davao Memorial. Always good na minaw. Issue sa masa. Salamat kayo. So, nauna, tabo. Ha? Ang lusanan sa usa ka kinabuhi. Oo, ang lusanan sa usa ka kinabuhi. Now, kini mga igalang, kuanan ni, istoryahan. Wala na ni. Bura na ni mga igala ba o kanang boksingero gani. Nga, nahula ay nagdako nga malakot na niyang kontra. Pero actually, wala na. Lero o balik, iphan na sa mga kaigsunan. Kay dili na gani, wa na'y umoy. Wa na'y umoy. May tabok. Yan ang dili. Magdisiplina ni Bongbong Marcos. Ang agaw na si Tambaloslos o uban niya nga mga ining opisyal din na sa Department of Public Works and Highways o mga congressman. Ang weakling siya. Wa pay labot ang issue din ha na posibleng ang iyang asawa konektado aning mga transaksyon. Kung ang dili yun na niya mga higala, masumpo-sumpo. Gilbert Bacalya Tabay, good morning din ha sa imuha. Yang misis si Alicia del Pilar Tabay. Igsuon si Judith Budo. Senior na. Mga senior di dapitan is may balyok. Ato ang dakbayan sa Davao. Talumo, balyok, talumo. Alright, taon-taon. Balik ta atong hisgutan ni mga igala. Nagilekturan si Tito Soto ni Senador Alan Peter Cayetano. Uman naman pipila ka mga pahinomdom. Issue sa masa. Everyone.
Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Alright, balik na magala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. 41 minutos na human ng alas 7 sa buntag. Good morning din na kang Good Samaritan. Minaw mga igala, traffic kaayo diri sa may Katalunan Grande. Pero murag wala right traffic basta maminaw mi sa ISM samtang magbiyahe. Uy, salamat kaayo, ha? Marcel Malik Tumimbang. Good morning din na. Solid yun. Kating panubay sa may Spring Valley, Buhangin, Dakbayan sa Davao. Thank you so much sa inyong pagsalig din sa tuaga programa. Doon na naman galay 42 minutos sa kalabay human ang alas 7. Karon taon-taon. Ato ning himay-himayon mga higala. Ang istorya mahitungod aning Tito Soto. Nga wala yun. Tama gyud si Senador Bato nga pang noon time sure gyud ni mga higala ning panuha. Dako kayo pananaw sa iyahang sarili, no? Nga mahimong Senate President kay nahimo na daw siyang Senate President kaniadto. Ang pangutana, unsa imong mahimo as Senate President ka? Nga pwede nato ipanghambog. Moingon ta nga ako yaw kay na nga Senate President na, di na basta-basta. Di ba? Wa man po kay nahimo, wa man kay tahal din ha anang pustuhan na. Karon, naa sila mga higalay gilalisan. Ang iyang kalali si Alan Peter Cayetano nga Batikano pong abogado. Siya mga higala, Batikano, sa joke sa noon time show. Ang giawayan, balaod o polisiya sa Senado. So, ikaw karon ordinaryong tao, maminaw ka sa ilaha mga higala, wala yun si Soto. No? Ang ilaha lang kay siya daw ang Senate President. Tanawa na ko na. Senate President ka, nga di man gani ka dominant. No? 15 ra kabuto ang imong naangkon. Ang uba mga senador pagani ni buto, duda pa sa imong katakos na mahimo ang Senate President. Tanawa na ko. Ang giawayan nila mga higala about sa rules sa contempt. Ang ingon sa rules, nga kaning usi tawagan niya ng mga and or conjunction mitawag ana di sweetheart. Kanang or and nor usa term na sa English di mo kay tamayo ang English god. Usa tawag ana conjunction ba na? Unsay term, unsay pangalan na. Kana ang ginagawayan. Kay naa silang rules. Nga ang kini mga higalang kuan, kining pagcontempt. Trabaho o gahom sa kini mga higalang committee, sa Blue Ribbon Committee. Unya naa ditoy or sa approval kuno mga higala sa Senate President. So muna ron, ang gisaligan ni Soto, nga dili niya ipakontempt kato si Bryce Hernandez. Kay iyaha kunong katungod, ang tawag nato og kuan, kining magdesisyon. No? Pero si Cayetano, kanang word, nga or, unsay buot pasabot ana. Kung ang balaod, plain and simple, it must be interpreted on its literal meaning. But if the
rules or laws is ambiguous. Unsay buot pasabot anang ambiguous? Makalilibog. Makalilibog because dili makalilibog ang pagkasulat, but makalilibog because it is susceptible to numerous interpretation. Then the rule is, sa legal construction, it must be interpreted on its spirit. Spirit of the law. Diya siya mga higala interpretahon. Unsay iyahang gusto buot inon. Spirit of the law. Not on its literal meaning mga higala. Muna lecture ni Alan Peter Cayetano ngadto sa di kabalo mga higala nga si Tito Soto. Gangangangara si Tito Soto. Nagpaabot og kanus siya makabinta kay magjuk-juk na po siguro mga higala ang panuhak. Mao ni, resulta aning himong senador nga way kawang kaagan sa balaod. Way kabang kaagan sa balaod. Well, di man ingon na to requirements mga higala ang kining mahimo ka senador, abogado ka. Di man lang ka abogado, at least na kay field of expertise. So that magamit ka panahon nga naay issue on that very field. Ikaw, expert ka. You can share your expertise. Pero ang expertise, aning Soto mga higala, di man niya abogado. So dapat na siya field of expertise. O sa expertise na niya? Di ba ang expertise na niya? Noon time show, joke. So, wala doon ni ma-share. Kaya ultimo ang yung joke di na mahalin sa pagkakaroon sa mga millennials. Yan naman, sa ako na Soto. Di na mahalin tungod kay uga na kayo. Mas uga pas kang manang. Uga naman kayo siguro ng kang manang din na mas uga pa ang joke dito Soto mga higala. Dahon ang di na mahalin. Ginapilit niya kumbensyon ang mga tao, ang mga Pilipino nga bright siya. Na knowledgeable siya sa iyang trabaho. Pero magawas gyud mga higala ang iyahang pagka-ignorante. Damod iyahang ipamugos ngadto sa mga Pilipino nga siya marunong. No? Ano tataon atong paminaon mga higala, diyon sa pag-lecture ni Alan Peter Cayetano ang kini may galang tiguang nga senador na si Tito Soto. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake... Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Alright, balik na may kaladis ito para Kuyog sa 90.7 Love Radio. Good morning din na kamparing Arvin Sanoria Cayman. Si Mamo Barcelona, mayong buntag. Si belated happy birthday kay Narlinda Baguio. Dia dapita sa may Matina, Shanghai. Uy, belated happy birthday din na ma'am. Dapat na kay regalo din na kang kubal-kubal, Hindi kubal-kubal ang regalo, Kabuang yun, hindi kubal-kubal, ba? Matay John, Imuha man tang ipasubo, permi. Imo man tang ipasubo, permi, Hasta diri sa kong mga silingan, masulngan yung kuwanos kong mga silingan ba? Kay naglanog-lanog na rabadiha ang kining issues masa. Sa may mental relocation. Naminaw maron din ang ubang mga istasyon nga sige mga galag pang lubag. Minaron. Anaan yung mental relocation para mabungog mo. Daghan kay mo diag lubagonon ba? Kay naka-tune in sa 90.7 Love Radio. Diya mo, panglubag mo diya. Kay daghan kay diag lubagonon. Ay, nako. Jojo Enrina, good morning din Yun na pa. Dire, maminaw ta mga higala. Aning, giun sa pag-lecture,
ni Alan Peter Cayetano, kini mga higalang kuan, kining si Tito Soto, nga tama si Bato. Maayo lang dahil ni sa noontime show. Why kabang kaagan mga higala sa Senado, be? Atong paminahon. There are rules to follow. So we violated our rules. Paminawan ninyo ni mga kaigsunan. Minority leader said, as far as the Blue Ribbon Committee is concerned and the order, malinaw sa rules natin a witness cited in contempt may be ordered by detained in such a place as may be designated by the committee alone or andun yung or Unsa man may or with the concurrence of the Senate President by either one detention order. So it's the Senate President has the power to do that. Or kalam, power to do that. O sa ingon ni Alan Mr. President sa rule, verbal lehis. Kapag ka very clear, plain interpretation, clear po yun. You do not interpret. Ang sinabi po sa Rule 6, a witness in contempt may be ordered detained in such a place may be designated by the committee alone. Committee alone? Ibig sabihin po, yung committee lang. Ano yung with? Kasama. With concurrence of the Senate President. Hindi nakalagay or the Senate President. So you ask all the lawyers here, they will tell you, ang ibig sabihin nito, pwedeng kumuha ng concurrence or pwedeng hindi. Yun yung or. Hindi po to committee or the Senate President. That's why if you go to the last... So, muna ang ilang gilalisan. Kay dili gusto mga higala ni Soto ipakontempt si Bryce Hernandez kadto mo pildi mga higala tag 15 to 25 million sa kasinuhan. Di niya gusto ipakontempt. Kay ilang gigamit ron aron nga tirahon ang mga Duterte. Kay ipit naman to si Bryce sa investigasyon ni Marcolita. So, gi-adapt ron dito sa mga congressman ni Tambaloslos si Bryce para mo istorya si Bryce as witness against sa administrasyong Duterte. Inay, mo istorya batok sa mga congressman, kang Saldico, kang Tambaloslos, o ubang pa mga congressman, nga maoy ilahang kahati mga higalas kickback. May kahati pala ko sa kickback mo. Di ba? May kahati. So, tanawan ako ni. Kita gyud nimo mga higala nga way alamag si Soto. Way alamag. Ugok gyud kayo mga kaigsunan. Ultimo pag-interpret sa word nga or, wa kasabot. Mao naging nan siya ni Alan Peter Cayetano. Sa balaod, useless kami istorya ay balaod kay wa man ni kabalo mga higala. Wa man ni kataak bisag usa ka book subject law school sa law school. Ang or, una, if the language of law is plain and simple, there is no room for interpretation. We have to interpret it on its literal meaning. Unless if the provision of the rules or law is ambiguous, makalilibog, because it is susceptible to a numerous interpretation, that's the time we will interpret it on its spirit, on the spirit of the law, kung unsay iyahang buot ipasabot. Ana mga higala. Karon, ang word nga or, mao ni kuan. O sa libot pasabot anang or, di ba? Ang or, kung dili, or. Sabay, Bisaya, usa pag Bisaya na to ning or. Usa pag Bisaya na to ning or. Kung dili pula, puti. Or puti. If not white, if not red, or black. Di ba? I-request ka or. Sumot pasabot, kung naay or, either na siya. Either.
Mura ba kining mga lalaki, mga higala ba nga kuan, kana bang mga River Maya? Mga lalaking River Maya. Pwede babae, pwede lalaki. Either lalaki or babae, pwede siya. Or, mana siya. Or, ang bot pasabot. Di ba? Ang ingon ni Alan Peter Cayetano, pwede makakontempt ang committee. Word na or ang Senate President. Tapos, naapay to sumpay nga with the concurrence of the Senate President. Sabot pa sabot, kung imo siyang sabton, dili necessary yun ang Senate President ang magbuot, mag-decide. Kung naamay buot mag-decide o pwede mag-decide, it is the committee. Maunay wala masabti ni Tito Soto, mga higala, because he is not a lawyer. Pili siya abogado o siya sabot ana. Taas lang ang iyahang mga higalang ambisyon kaysa iyahang nahibawan. Maunay sakit nga kamatuuran, mga higala. Kung ikaw gadako ang imuhang ambisyon kaysa imong nahibawan, frustration ang resulta ana. Kung ikaw public servant, taas kay kag panlantaw sa imong kaugalingon, pero ang imong abilidad, perti man di ang ubos sa mga higala, hemorrhage sa public service ang ato ang abton ana. Hemorrhage sa public service. Wa tay malauman ana, mga kaigsuonan. Maunay na itabo ni Soto. Wala ningo si Bato de la Rosa. Kay kanis si Bato de la Rosa din ni abogado because pulisya. Nakabaw po ni siya, mga higala. Kay nagabasa manigbalaod ning mga pulis. Kay siyempre implementor. Hasta si Lacson. Kabalo na. Usay meaning anang or. Pag-abot din mga higala sa balaod. Unsay implikasyon ana. Unsay bot ipasabot ana. Siya rawa kasabot. Muna si Lacson, kay yaman ning papat, si Soto, ngisingisi lang si Lacson. Kung tanaw ni mo sa video, may galaga, ngisingisi lang. No? Daw, sawaay lang niya. No? Kailain man po kayo, iyahapong lalison si Soto, nga sila may papats, mga higala. Mo may nag-appoint siya sa Blue Ribbon. So, ngisingisi lang si Lacson. Pero ang mga senador, nga nakabalo, mga higala, aning abilidad, nasukod ang abilidad sa tiguang nga si Soto, nga magpaatik-atik, nga bright kayo, mga kaigsunan. Wala. Ingon, sus Ginoo ko. Nganong maupa man ni girecommend ni Tambalos-los mahimong Senate President? Ang qualification karon ni Tambalos-los nga mahimong Senate President, kanang ugok kay nitagam na siya, nga ang iyang ipanghimong Senate President bright, pag-abot sa tumoy, di na mo sugot sa iyang isugo nga illegal or unconstitutional. Nga naman, bakit inakabalos balaod? May nang himo na to sunod nga Senate President, ugok pareha ni Soto, mga higala, kay magsige ranig sunod-sunod sa imuhang mando. Imo niya Senate President itong una si Subiri, o sa initabo. Gisungag ang iyaha, mga higalang People's Initiative. Gihimo niya Senate President si Chis Escudero. Pag-abot sa tumoy, gisungag ang iyahang impeachment, mga higala. Tuon kay nakabalo sila, nga illegal, unconstitutional, kay bright sila. Pero kani si Soto karon, iya maigalang gimong Senate President kini, kay ugok ni. Ugok, ang ito ang qualification nga sunod mahimong Senate President. Kaya para magsigig sunod-sunod sa to, mauning na himong Senate President, si Soto. Kay kwalifikasyon na ni Tambalos-los nga niyang himong Senate President, kanang ugok, kay para magsige na lang sunod-sunod sa iya. Kay kung bright na, musungag mo na, malaot na po siya, may issue na po siya. Madutlan siya sa mga issue nga gibato sa iya. Mauna ang huna-huna, mga kaisunan sa Tambalos-los. Mauning si Soto, bisag dili kwalipikado, mga higala, tungod kay very poor ang performance, ang panlantaw, mga higala, din sa Senado, gihimong Senate President. Kay himuon siyang tuta ni Tambalos-los o sa administrasyon. Di man ka makahimog tuta anang naay nahibaw-an, mga kaigsunan.
Di man na nimo basta-basta may imong tuta, labi na pagyod og kanang abogado kay mahadlok man na mga higala og makuan, madaot abogadong politiko kay madaot man na sila. Oh, labi nang madisbar, pag madisbar sila nya politiko sila. Ha? Blunder kay na silahang pagkatao. Nah, di na sila makadaog. So mao na nga si Soto, kani si Soto atong himuon Senate President. Kay mosugot ni pirmi, mahimo ning good soldier, ha? Pakaulo ni nimo bisag unsa mosugot ni kay ugok man ni. Amo nang nahimong Senate President. Awa karon nahimong Senate President, perting hambuga mga higala. Ha? Oh, kuya pa kay mo discuss mura pagkulik. Ha? Ang istorya puro day sayop. Ha? Muna giingon nila, little learning, dangerous thing. Oh. Wala, nitabuan ni mga higala ni Tito Soto. Nahimo mga higalang katawanan si Tito Soto karon sa iyahang mga kauban nga mga senador. No? Iyahang mga lawmaker nga mga kaubanan, mga kaigsunan sa Senado. Pero man, nabisto na yun hinoon siya nga wala siyang alam sa iyahang trabaho. Una, isyo kang diskaya. Kaya gasunod-sunod lang siya ni Buying Rimulya mga higala. Nahimo na siyang katawanan. Ano ni mo isalang na din ha sa Witness Protection Program? Nga naa may vital testimony to open up the investigation so that we could identify the responsible person or persons aning flood control project. Oh, nganong dili man? Ha? Di siya magkatubag mga higala. No? Kaya ang DOJ na po iyahang itulak. Karon dire sa kining gitawag nato og contempt kag Bryce Hernandez katong taga DP mga higala mo pilid tag 25 million ang gabi. Ha, dili po siya. Oh? Kay di daw dapat i-contempt. Iyang gihatag ngadto sa Kongreso ang kustodiya para di makontempt. Kay mauna po to ilahang gamitong iro para sunugon ang Duterte administration. Oh. Di ba? Kung kaning diskaya musunog pa ni sa Duterte, mamakak ni niya, pasanginlan ang Duterte administration, di pa ilalom na ni sa Witness Protection Program aning mga panawak. Apan ang testimonya sa mga diskaya mga higala, dili man mga kaigsunan against sa Duterte administration, mauning dili nila himuong state witness. Wala na gyud ning gobyerno ha mga kaigsunan. Wala na gyud. So kanang mga nagprotesta din na against aning gobyerno hani ay salot. No? Salot inyo halina. Kay mas una mo nakakita aning kabulastugan sa tuang gobyerno. Sayo mo nangabot din ha sa karsada pagpadayag sa inyuhang katungod to petition the government for redress and grievances. Roel Senior Diaz, good morning, naminaw. Lumikag compound, dakbayan sa Davao. Og si Juvenal Burjos. Kanunay yun naminaw. Neil De Leona. Maayong buntag San Roque Daliao. Na ay paskod. Karon taon-taon. Ang atong paskod. Karon na lang ako yatag. Ang atong paskod karong buntaga. Kiko. Kiko. Kiko lang. Ilang gipasanginlan si Kiko Barsaga, ang congressman mga higala. Asa ba nga congressman si Kiko Barsaga? Na tanggalunon ko no kay nakasupak sa mga rules. Nakasupak sa mga rules. Umiingon ta may galang nakasupak sa mga rules. Kalas tambalos-los og si Saldi ko. Maulay number 1 nga nakasupak sa mga rules. Kana big 6 sa Kongreso. Muna yung nakasupak sa mga rules, Congress. Si Soto. Nagpataka lang interpret mga higalag balaod kay wala lagi kahibalo. Pang noon time sure agad lagi. Nagpataka lang mga higalag interpret o balaod. Karon. Dara. Ang ilahang plano, kasi Barsaga na himong critics mga kaigsuunan. Sa kining administrasyon o siya mga kaubanang mga congressman, ilahang plano nga tanggalon si Barsaga sa pagka-congressman.
ang nanguna ni kanisi Congressman Ronnie Puno. Kay grounded daw si Barsaga sa issue sa ethics. Matod pa mga higala ni Puno nga sa ethics, dapat ang congressman not acting in a manner that reflects credibility on the House. Kay masunog ang House. Atong pangutanaan ni, naapabanay kredibilidad ang ato ang House of Representatives. Second, engaging in acts contrary to law, good morals, customs, and public policy. Kinsay nakabayulit ani? Si Barsaga o kanang si Tambaloslos et al. Din ha? Labi na si Saldico. Ikatulo, conduct that incites seditious activity. Mo istorya ka, magpadayag ka sa imuhang katungod as provided under our 1987 Constitution. Is it seditious? If you become a member of the Congress, labi na kung minority ka, pwede na ba ka ma-held liable for sedition because you speak within the metes and bounds of our Constitution? Fourth, conduct prejudicial to the service and unbecoming of members of the Congress. Kinsay nakahimo aning conduct prejudicial to the interests of the people? Di ba kining mga corrupt na mga public officials? So kini mga higalang naisgutang nga polisiya sa Kongreso sa pagkakaroon, House of Representatives, angay ba ni nato gamiton against kay Barsaga? O gamiton ngadto sa mga kauban niya nga mga congressman nga dako kaayo og nakwarta? Di ba? Dapat kung si Puno iyahan ni mga higalang i-ground, ipatanggal because of these violations mga bay. Unahon niya kana si Tambaloslos o kanang unom din na ka mga congressman kay maunay number 1 violator ani nga polisiya din sa Kongreso. Si Barsaga higo lang nag-avail sa iyang constitutional right. O walay balaod mga higalang nga nagsulti nga if you will become a member of the Congress, you can no longer avail your constitutional rights enshrined in our 1987 Constitution. Walay balaod ngayon na. Di ba? A law that diminish your constitutional right because you are now a member of the Congress? Na ba? Wala ba siguro? Because that is your constitutional right. And you should not be deprived on it. Kung na may natamaan ani mga higala, particularmente na kining ethics, na-mention na mga kaigsuunan sa diskaya o ubang mga witness, ang pangalan ni Tambaloslos o ubang mga congressman, dapat sila, Congressman Puno, maoy imo patamaan, dili si Barsaga, kung ang imuhang motibo dili pamulitika o pasipsip sa administrasyon aron marilis ng imuha din hang gilabi sigurong pundo para na po sa imuhang distrito. Taon-taon, balik tama igala, human lamang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa! Isyu sa masa! Magandang umaga po at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na nga ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Martes, September 16, 2025. At sa ating latest satellite images, makikita po natin na dalawang low pressure area ang nakakaapekto ngayon sa ating bansa. Yung isa po ay nasa may kanlurang bahagi ng Coron sa Palawan. Itong low pressure area na nasa may kanluran ng Palawan ay medyo halos unlikely na po, no? Or wala nang halos posibilidad na ito ay maging bagyo. At ito'y kikilos po palayo pa rin ang ating bansa, posibleng bukas sa labas na ito ng Philippine Area of Responsibility or maaari itong malusaw habang lumalapit sa may bahagi ng Vietnam. Ang isa pa nating minomonitor, ito ay na-develop lang po kaninang bandang alas 2 ng umaga, ay itong low pressure area na nasa may silangan, hilaga silangan ng Huban
sa lalawigan naman ng Sorsogon. Sa ngayon po, no, base sa pinakahuling datos natin, in the next 24 hours, medyo maliit pa yung tsansa na ito ay maging bagyo at kikilos ito pahilagang kanluran sa mga susunod na araw. At habang kumikilos ito, palapit ito sa may Northern Luzon, ay hindi at inaalis na yung posibilidad, maaari pa rin itong maging bagyo in the next few days. Kaya patuloy natin i-monitor itong nabuong low pressure area sa may silangan ng Bicol region. Inaasahan natin na itong trough o yung mga kaulapan na dala ng low pressure area sa may silangan ng Palawan, sa may kanluran po ng Panlawan at gayon din itong low pressure area na nasa may silangan naman ng Sorsogon ay magdadala ng malaking tsansa ng mga pag-ulan pa rin sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. Habang dito sa may Mindanao, inaasahan natin ang muling epekto ng southwest monsoon o habagat na siya magdadala naman ng mas malaking tsansa ng mga pag-ulan, lalong-lalo na sa may northern and western part ng Mindanao. So makita po natin halos marami pong weather system na nakakaapekto sa ating bansa. Nandyan din itong easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko na siya naman magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan partikular na sa may bahagi ng Cagayan Valley region. At ngayong araw nga, inaasahan natin ang malaking tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Southern Luzon. Kasama na dyan yung Bicol region, Calabarzon, Mimaropa. Inaasahan din natin ang mga pag-ulan dito sa may area ng Kamaynilaan, Metro Manila at Central Luzon. Dulot nga po yan ng mga low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Inaasahan naman natin na dulot ng easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko magdadala ng mga pag-ulan sa bahagi naman ng Cagayan Valley region. Samantala, ang nalabing bahagi ng Luzon, ito pong Ilocos region at gayon din itong Cordillera, mas maliit naman yung tsansa ng mga tuloy-tuloy na mga pag-ulan. Posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin sa Lawag, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Baguio, 17 to 24 degrees Celsius. Sa Tuguegarao naman, nasa 24 to 31 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 25 to 30 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman, 23 to 29 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, 24 to 29 degrees Celsius. Inaasahan din natin ang malaking tsansa ng mga pag-ulan sa bahagi ng Palawan, dulot nga ng mga kaulapan ng low pressure area sa may kanluran ng Coron sa Palawan. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands, 24 to 31 degrees Celsius. Dito sa may Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius. Malaking bahagi din ng Kabisayaan ay makararanas ng mga pag-ulan dulot ng low pressure area sa may silangang bahagi ng Sorsogon. Agwat ang temperatura natin sa Iloilo, 24 to 29 degrees Celsius. Sa Cebu, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Tacloban naman, 25 to 30 degrees Celsius. At sa posibleng muling pag-iral ng hanging habagat, partikular na sa Mindanao, inaasahan din natin ang maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, partikular na sa bahagi ng Barm, Zamboanga Peninsula, ganoon din sa may Northern Mindanao at Soc-Sargen region. Ang nilalabing bahagi naman ng Mindanao, yung Caraga at Davao region, makararanas naman ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat-pagulog ng bandang hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin sa Zamboanga, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman, 24 to 30 degrees Celsius. Habang sa Davao, 24 to 33 degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating karagatan, banayad hanggang sa katamtaman na magiging pag-alo ng karagatan sa ating kapuluan. Subalit kapag po may mga thunderstorm, posible pa rin lumakas yung alo ng karagatan kaya iba yung pag-iingat, lalong-lalo na yung mga maliliit na sasakyang pandagat. So wala po tayong gale warning pero mag-ingat pa rin lalo na pag may mga thunderstorms na kung minsan nagpapalakas ng alon. Samantala, ito po yung ating inaasahang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Bukas, posible pa rin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat-pagkulog. Sa malaking bahagi ng Luzon, dulot po nitong low pressure area na kikilos pa hilagang kanluran, habang posible pa rin ang maulap na kalangitan sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Barm. Ito naman ay posibleng epekto ng southwest monsoon o habagat. Pagdating po ng araw ng Huwebes, inaasahan pa rin natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan sa Palawan, dulot po ng posibleng epekto ng southwest monsoon o habagat, habang yung low pressure area nakikilos pahilagang kanluran ay magdadala naman ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Northern Luzon. Pagdating ng araw ng Biyernes hanggang Sabado, posible po na mas mabawasan na yung mga pag-ulan pero magiging depende pa rin yan dito sa posibleng pagkilos ng low pressure area. Kaya lagi po tumutok sa update ng Pag-asa para dito sa ating mga binabantayan na weather system.
Samantala naman kahapon, naglabas po ang Pag-asa, nag-issue po tayo ng tinatawag na La Nina Alert. Ang ibig sabihin po ng La Nina Alert ay more than 70% na yung posibilidad na magkaroon po tayo ng La Nina, lalo na sa susunod na buwan, sa buwan po ng Oktubre. Ang ibig sabihin po ng La Nina ay ang karagatan po, yung temperatura ng karagatan, particular na sa may Central at Eastern Pacific ay mas malamig kesa sa normal. Ang ibig sabihin nito, posibleng magdulot ito ng mas maraming bagyo pagdating po sa pagtatapos ng taong ito. At dahil nga sa mas maraming bagyo, posible na mas mataas o malaki po yung posibilidad na mas mataas kaysa sa normal yung mga pag-ulang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Dahil po yan sa iba't ibating mga weather systems na makakaapekto sa ating kapuluan. Muli po, ang Pag-asa at ang ating mga climatologists dito sa DOST Pag-asa ay magbibigay pa po ng mga update sa mga susunod na araw, particular na dito sa posible nga po or dito sa ating La Nina na mararanasan, particular na sa may Central and Eastern Pacific na makakaapekto sa ating bansa. Ang ating araw ay sisikat mamayang 5:45 na umaga at lulubog ganap na 5:57 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube at sa ating dalawang websites pag-asa.dost.gov.ph at sa panahon.gov.ph kung saan po makikita ninyo yung ating mga latest update, particular na sa mga heavy rainfall warning, rainfall information, flood advisories, mga thunderstorm warnings sa buong bansa. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. A blessed Tuesday sa inyong lahat. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves, our families, and our communities by practicing earthquake response. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Balik na megala din sa ito palagkuyog sa 90.7 Love Radio. 20 minutos na humanay alas 8 sa buntag. Ako sang i-greet bagabay si Commander Angi din na sa may mahayay tugbok Spike Lim, aka Spike Lim. Yung mga kaubanan din na si Alan o si Patring. Pero tigid siguro rong kahig-kahig din na sa manok. Si Mamo Barcelona.
Oh, good morning din na. Asa naman to din si Mamo Barcelona kay naara ba to gipatimbaya po dire. Oh. Si Kuan. Si Sar Jongjong Udang. Oh, lupong taga-pamayapa. Pangulo sa mga lupong taga-pamayapa di Katalunan Grande. Si Sar Jongjong Udang. Oh, good morning din na. Wala na ko'y utang sa imuha din na, Mamo. No? Onya again, no? Si Kuan Narlinda Baguio sa May Matina, Shanghai, belated happy birthday. Naapagid siguro ni ron din hay mapaksiw, ha? Di ba? Pag na ay Kuan, pag na ay litson, paksiw mag-iabton ana pagkaugma, no? Paksiw gyud maabtan ana, Wag na ilain paksiw kundi prituhon. Basta na litson, no? O guay litson, wala gyud. Medyo na minutos lang ka naman, humalang alas 8 sa buntag. Derita sa istorya mga higala. Labot aning gipasigarbo, siya ra magiganahan ani, ni Presidential son Congressman Sandro Marcos. Katong iyang anak mga higala nga muusap og moinom og tubig kanang mainom kay siya og tubig kanang sa bottled water. Yang usapon ang tubig, usapon man ang tubig nga ang ginausap ang kana ramang mga solid nga mga pagkaon. Pero kini si Sandro Marcos kuyo kabilidad. Moinom og tubig dili niya larokon mga higala diretso, iyahang usapon ang tubig. Usap ang tubig, kay garbo kayo niya nga magduso aning balaod nun nga magprohibit magdili sa mga kontraktor nga makakuhag kontrata sa gobyerno kung doon na sila'y parente nga public official ngadto sa 4th civil degree. Ambot kung saan ang 4th civil degree, by consanguinity o by affinity ba na siya or consanguinity? Consanguinity by blood. Affinity, kanang relasyon lang. Mga ugangan, ano ba? So, murag si Maruhas mo inom og tubig sa plato pod. Nangabuang naman yung ubang mga politiko, hindi man tanan, pero daghang politiko nangabuang na. Bitaw si Maruhas mo inom na sa plato may galag tubig. Wa na makabaw. Pero nidaog napildis mo Rebilla. Nidaog may gala pagka senador. Ang kuwang siguro ni Bong Rebilla mo inom pod mga higala og tubig siguro sa plato para sa gihimo ni Maruhas. Pangsumpas malas. Ang may siguro gihimo ni Bong Rebilla sunod para mudaog siya. Dili na nang kuan di niya sundugon si Maruhas nga mo inom anang tubig sa plato. Moinom siya og tubig sa kutsara na lang siguro. Kung dili ka nang sa payas manok. Moinom sa payas manok. Bitaw sa unsa na lang gimmick mga higala ning mga panuwa dagko. Aron lang makasulod, makapangurakot mga higala din sa kini nga kaban sa gobyerno, pastilan Now, kaning kang Sandro Marcos. Mao ni ang gipropose ni Chis Escudero. Siya ang nagdali-dali og himo og balaod mga higala, hoping na ang mga tao muatchop Boulevard sa iyahang trabaho, no? Na kunuhay na sila mga preventive measure mga higala against corruption, nga kunuhay dili sila mga higala corrupt. House Bill 3661, ang House Bill number ini mga higala ni Majority Leader Sandro Marcos. No? Para kuno malikayan na ang korupsyon. Walay tugtang nga kontraktor nga makapangontrata sa gobyerno, makasupply sa mga project sa gobyerno within 4th civil degree by consanguinity or affinity mga higala. So, sabot-pasabot ng 4th civil degree. 4th civil degree, hangtod sa imong igagaw tagsa. No? 4th civil degree. Hangtod sa imong igagaw tagsa. Dili pwede.
Karon, ang pangutana, is it enough to stop corruption? Is it enough to stop corruption? Siguro, bisag ang ordinaryong tao, dili kumbinsido. It is not the issue of relationship alone. Although, relationship has something to do aning corruption because naay closeness mga higala. Ang corruption, you need kini mga higalang because it is kini bang gitawag na to mga higalag covert operation. Covert operation. Covert illegal operation mga kaigsunan. So, you need to have a transaction nga kana bang underground. Dili pwede mo singaw kay para dili mga sunog. Now, tungod kay relatives with the enforceable degree, makaasa ka nga, dili na mo piyait lagi kay agaw ko na. Dili lagi na mo piyait kay ako ng pag-umangko, dili na mo piyait kay ako ng uyuan, ako ng iyaan, di na mo piyait kay ako ng apuhan. So, mao na ang presumption nila mga higala. Why corruption becomes rampant and it happened within the government. Pero kung imuhang analyson, dili lang man na siya mga higala maoy hinungdan sa corruption. If you are true enough campaigning against corruption, dili lang man na mao mga higala maoy hinungdan. O rason? Napay laing rason. Nganong nakigkunaibans ka ng corruption nga transaction, nga corrupt transaction. Tungod sa skills. Kaning tawhana ni Batikano na gyud ni. Mura na gyud ni kato si kisa kay ito katong sa pidap gani nga na priso 55 years karon. Kuyaw ni. Tang-ana kay ni mo siko-siko og kwan, kickback gamiton tani. It could be dili mo parinti. Second, kanang gitawag nato mga higalag utang na loob. Di man mo parinti pero naiutang na loob. Ninong, dili mo parinti with the enforceable degree. Pero ninong nimo siya, kinugos nimo siya. Kanang giingon nato mga higala o kumpari. Kumpari mo kay ang iyahang kinugos, imo pong gikugos. Dito sa Sigapalo mo nagkakumpari mo. So, wala man na relasyon mga kaigsunan. Ang relasyon nila, ang ilaha lang pagkahilig. Kauban sa golf course, pero may classmate dito. Classmate sa Sigapalong, classmate sa Tungitan, classmate mga igala kay big time man, classmate sa Kasinuhan. May ng classmate sa Kasinuhan, ato ang pakontratahon, kaya di na ito parinti, pagkahuman, kung mapildi ta, pwede ta makapangutang niya, kay naama sa pirmis Kasinuhan, mapildi ta, mangutang ta sa iya, ato lang i-garantiya nga ito ang kickback. Di ba? So, kanang gipropose ni Sandro Marcos, wala na, di apay worst. Dami. Iyang igsuon, magbutang din na og pangalan, dami, dili igsuon. Usaon pag kuan? Usaon pag trace up na. Di ba gani ta maka trace up gani nga klaro na kayo nga siya gyud suspect kana pa bang wagi pagdami mga igala. So, daming paraan. Kaning giingon ni Sandro nga balaod no niya wala ni pangpa lubag loob lang ni sa mga tao sa makausap pa aron ingnon nga dili sila kurap, anti-kurap sila, wa gyud sila kasing-kasing anang mangurakot, public service na gyud ang ilahang kuan, gusto mahitabo silang kinabuhi. Sus Ginoo ko, patuhuan ang imuhang lulong upang usan na lang kabuok-buhok. Wala na. Istorya ra na mga igala. Why? Because ang transaksyon sa corruption, daghan kaayo og pamaagi. Daghan kaayog lutsar. Di manakpan nimo. Magdami. Magamit og laing pangalan. Asa ka magsugod sa mga investigasyon? Be?
Si Juan mga ikaw lang ang gulabo talaga. Parinti lagi na ako na si Juan, Martin Romualdez. Ako lagi nang uyab si Martin Romualdez. Ako nang uyab si Saldico. Pero dili man, wala man may labo talaga. Lahi man pangalan na. So parinti ba na mo na sila. Dami. Oh. Diba? Only to find out nga ang manipulator, pag umangkon, relative, sila na po. Wapay siguro, mismo ang congressman mao manipulator. Tanawa ra gud ang naitabo sa PDAP. Di ba? Ang kaniadto ang PDAP sablay. Kay mismo ang congressman mao mangunay og panghatag ngadto sa mga barangay, sprayer, kunuhay, traktor, similya, water pump, pero ang tinuod wa di ay makadawat. Papirmahon lang ang kapitan. Tagaan lang kwarta sa congressman mga higala. Papirmahon lang ang nakadawat. Pero wala traktor. Why similya? Similya siguro siyang buga na pero yung kag similya nga para itanom sa mga mag-uuma, wala. Oh, di na bulabog ang PDAP. Unsay gihimo sa mga congressman. Naghimong diskarte ang mga panuwak. Nga ang mga congressman dapat di naging mangunay panghatag aning PDAP ani. Kinahanglan idiretso sa ahensya sa gobyerno. Oh, gidiretso sa ahensya sa gobyerno. Ang problema kay sila may magpasiugdas budget mga igala. Pag lutsaros budget, kabalo sila. Nga nilutsar ang budget na. Tawagan na yung ahensya sa gobyerno. Na ako'y budget na palusot. Akong iagi din na sa imuhang ahensya, ha? Ang imong hatagan, anak, kani nga kontraktor kay ako ng pag-umangkon. Oh, ako ng pari. Ako ng igsuon. Patagaan talang ka din ha, direktor. Ingon ani ang imong bahin. So, o senitabo, korupsyon gyapon. Kadtong giingon nga di na manghilabot ang mga congressman. Wala gyapon mga higala. Kay ning mga tawahanan ni anad na gyud kayo ni palusot. Oh? So ang itabo, ang direktor sa ahensya sa gobyerno, uy kag congressman man day ni. Ha? Giagi lang diri sa tuwa. Ihatag daw ni dito kang kontraktor kuan kay iyatong suki. Utoy ko suki mo hatag og kickback sa iya ha. Oh. Kaya kung di daw ni nato daw himuon daw ihatag niya nga to sa uban nga ahensya, mawatay project ani. Oh, masiro budget ani. May na lang ni napay maato. Tatagaan daw ta ni congressman og bahin kickback 5%. So ang balaod nga giingon nga di na manghilabot ang mga congressman, wa gihapon mga higalay pulos, di ba? Wa gihapon pulos. Kay gisercumvent mga higala ang balaod. Gi-channel ngadto sa ahensya sa gobyerno for implementation, pero si congressman tawag gihapon. Ako may nagpalusutan na ayaw lagi hatag og lain. Dito na ihatag sa kong kontratista. Kaya dito ba niya patag? Kaya na siya bahin. Karon maghimo si Sandro Marcos na pod aning House Bill 3661. I-prohibit ang mga relatives nga mangontrata. Makapugong ka na. O magamit og dami mga higala ang mga kwan. Kini mga congressman magamit og dami. Pagkuan niya pangita di og kwan kontraktor niya nga kanang pwede na to madami nga dili na to relatives palita masilip. Pero ang last likod sila lagi hapon. Ang kwarta sa ilaha lagi hapon paingon ang kickback ilaha lagi hapon mga igala. Sila gihapon ang magbuot. So wala na, di na masaligan mga kaigsunan. Pampalubag loob lang na sa mga tawa kunuhay na sila gihimo nga measures aron ungan ang corruption. Pero ang tinuon, di na makapugong mga higala. Because it is really their corrupt mind ang dapat i-stop. Dili kay magbaon ng taghimo og balaod para pugnan ng corruption. Ang pagpugong sa corruption manukad dapat sa ilang tagsa-tagsa ka mga galamhan og huna-huna. Kita po mga tao mag-amputa nga maka-elekta og politiko nga dili korap. Kano sa apa ka na may tabo na. No? Kano sa apa ka na may tabo ng panuhaka na. Di ta maka-elek og korap. Halos man yun. Mangurakot man yun mga higala. Naapay ilahang mga sakop nga ilang sinaligan. Otro pod nga korap. Mauna pagkadato sa ilaha. Tinadagan na giyuta sa kyanan. Perti na musugal din na sa makasinuhag sa bungan. Puntos permi. Sus ka nang pugnan. Ako ang plastada.
to tell you honestly, sa ato ang mga naminaw karon, wala ko'y problema, ana, igsuon man nimo ikaw mismo ng kontrata, wala ko'y problema, ana. Ang una na kong problemahon, kung kanang gi-budget nga kwarta, ni paingon bagyo na tanan sa proyekto, nahitabo bagyo na nga proyektong walay binuang. Bisan pa, igsuon na mga higala sa congressman, igsuon na sa direktor sa DP, wala ko'y problema din na. E mo na giingon nila, wider-wider mo na. That is the so-called unwritten rule, wider-wider. Mamangyapon na karon, wider-wider mamangyapon na karon. Worst, because ang wider-wider mga higala, pinailalom, dito giplastar ang korupsyon sa mga panuwak dagko. Pero wider-wider, transparent mga kaigsuunan, ang pondo nga gi-allocate ni paingon man tanan sa proyekto. Bisan pag imong igsuon ang kontraktor, igsuon sa congressman, igsuon sa regional director, kabit sa regional director, kabit sa congressman, wala ko'y problema din ha. Because para sa ako result-oriented. Kung kaning punduhan ni na hatag bagyod ni din ha sa proyekto nga intended anang punduha, mao na ang para sa ako Kaya di naman yun na mapungan mga higala na mawider-wider. Isay na aron si babaw, ang mga sakop, maor magyapoy padulaon, tungod kay naay balaod, i-circumvent ang balaod, magbutang og dami mga higala. Di naman na niwapugan. Ang atoa ani, ang resulta. Nga, wala na, di na kinahanglan ng balaura. Ang importante matutukan nga ang kaning kwartahan ni, mupaingon yun tanan sa proyekto nga walay sinampangkong nga proyektong mahitabo tungod kay gikurakot ang sobra katunga sa pundo aning mga nagmamalinis nga mga opisyal sa DP ug mga congressman. Ha? After all, sa may ito ang ginapas. Nga ang proyekto tama sa iyang specification. Tama ni haom sa iyang plano. Ang kaespesyuhon sa simento nga gigamit, tama. Ang ginagkuon sa mga kabilya nga gigamit, tama. To make it free from corruption. Moro na ito ang ginapas. So kaya may aport, civil degree, rumalik kayang corruption, dili. Because if ang ato ang public official is really possessing this corrupt mentality, wala na. Bisang pag hangtod pa na nga to sa 100 civil degree by affinity o consanguinity, bawal mangontrata sa gobyerno, musupply sa gobyerno, dili gihapon na makapugong sa corruption. Why? Corrupt mentality nga eh. Oh? So ang pinakamaayo ani, mabantayan nato gikan sa paghulma mga higalaan ng pundo din sa opisina sa mga congressman. Di man na magsugod because that is the constitutional provision. All budget, all appropriation shall originate House of Representatives. So din pa lang, dapat mabantayan tanana. No? Hangtod paingon sa ahensya nga magpatuman to see to it nga ang proyekto dili sinampangkong mga higala. Mauna, kay kung along the way, pagkahulma palang daan sa budget, moingon na sa congressman, kami nag-approve, na-approve na tong budget, ihatag ko na sa imuha, DP, ikaw, DP, ihatag na sa kontraktor na ni, ikaw, kontraktor, diskarte ka din kung saon na nimo napay mabilin sa imuha, kay basta ang among kickback 30 o 5%. Wa pa ilabot na din ang mga, unsa pa na din ang mga ayo. Ikaw na bahala din. So kung kana nga proseso gyapon, kanang for civil degree ni Bongbong ay ni Sandro Marcos, dili na makapugong mo, sus, porbida. Dapat na ay certain independent body to monitor once approved ang project. Dapat dili ang congressman ang i-allow mga higala nga maghatag ana paingon sa ahensya sa gobyerno. It must be an independent body. Maoy i-allow nga maghatag ana din so that malimit kung naa pa may corruption, at least malimit mga kaigsuonan. Taon-taon, balik taon, manlamang pipila ka mga pahinomdom. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold.
Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the dock cover and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balita Megala din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Doon na Megala 41 minutos sa nagalabay human ang alas 8 sa buntag. Good morning kay Mars Mara. Ang maayo ana Boss Junbers, walay Pinoy nga hatagan og kontrata sa flood control project ihatag na sa foreign contractor. Tama. Ako muyon ko na. No? Total mangutang ta mga igala ngadto sa ubang nasod. Kauman ipakontrata og lokal, kurakoton may gala. Mangontrata na lang ta og foreigner nga maunay maghimo mismo sa project. Dili na nato ihatag sa local contractor. Oh? Kay tigbaso man gyapon imong paluwag dagko. Bong makasampon, good morning din na. Ray Mangkaw. Mayong buntag si Militon Llamas. John Minaw kanunay Lunes hangtod Biyernes sa may Sulok, Davao del Sur sa may Ruparan. Salamat kaayo. O sa tanang nga mga pamilya o kapamilya nanto sa Davao Central College of Turil. Natay alumni homecoming karong Sabado, pizza 20 na. Diya sa Turil Gym, kita-kita ta dito. Mga DCCian. Di ba? Maghatag si Rimang Kao usa ka litson, mga 60 kilos lang daw. Di siya itong 90 kay gahi na doon to. 60 kilos nga litson, kang Rimang Kao din ha. Madto dyo ko anak mo, kaon dyo kay kanang 60 kilos, tagubkom na kayo nagpanit kaumings. Mo kaon dyo ko anak, magdaladaan ko kanang kuan, suka gani nga, kanang timplado nga suka gani. 43 minutos, suman ang alas 8 sa buntag. Yung sumangkaw, matay maobliga mo puntanig pangutang ng trabaho, ani. Wala problema ni sumangkaw mangutang, daghanig amo, no? Daghanig amo nga mo parada og tag milyon-milyon, diya sa bungan. Di ba? Anyway, doon na mga igalay, 43 minutos, makausapang man ang alas 8 sa buntag. Now, mauna ang ako ang panlantaw din ha. Bisan pa, og igsuon nimo siya mismo may nangontrata, di naman pwede dyan kay murag imuha ikaw na lang may mabuhi ana, di naman matagaag chance sa ubang mga kontraktor kay imuha na sa punong tanan og kana maoy iyahang trabaho mao mga higalay tama, correct, mao trabaho nga dili kurap, adihan na lang po ko nga naman dili lugi ang mga tao kaysa iagi na to dili relatives, pero ang mo ito mga igala sa project, 40% na lang. Kasi iagi na to sa relatives, pero ang mo ito 100%. Sige na be. Pinsara na ninyo kayo. Now, tama ning gisugyot sa ito ang usa sa mga listener. Ang utang na lang man ta mga igala nga ito sa bang nasod o kwarta para ipakonstruct, kana na lang langyaw nga kontraktor, maoy ato ang mga igalang pakwanon, patrabahoon. Di pa siguro mga igala makurap. Kaya ipit-ipiton sila. Ipit-ipiton sila. Di, mo give up me. Bayad mo na kung saan nga mong nahimo diya. Di ba? So the government will suffer. Maipit ang gobyerno.
kung kanang kungkuhan sila, pangayuan sila og kickback. Wa sila mahimo mga higala diya. So dapat ang mamahimong kontraktor labi na ni mga multi-billion mga higala nga mga projects foreigner na lang. Kay burag naa pa mga higalay kasiguraduhan nga ang atoang gilaan nga pundo din na 100% mupaingon mga higala sa project. Kaysa atoang mga higalang pasigarbo nga local contractor pagmamalaki sariling atin. Ha? Pagkahuman, ang muadto mga higala sa pundo only 40% na lang kay naputos nagtigba sa kickback mga higala sa mga congressman, senador o mga empleyadong opisyal sa Department of Public Works and Highways. Sus, Ginoo ko. Ha? Ang imuon sa DP o sino may trabaho sa DP yun, monitoring na lang. Di na tagaag chance ka mag-implement ng DP kay kurap na ng departamento. Pagbuida. Oh? Dawas nga kurap, ginagamit pa yun. Ha? Arang mga kurapod nga mga congressman. O, mga tambalos-los dagko. So, di na dapat tagaag chance. Pagbuida. Kanang DP, monitoring na. Pangkuhaan ng mga empleyado din na. Kanang mga, usap pala din na mga plantilya na. Bawasan na. Ang ibilin ng departamento, kana na lang sa monitoring na lang. O kwanday, kana di ang departamento sa spokesperson nila, kaya amigor ba na ako si Dean Ortiz, may pabor-pabor. Ha? Kana mo bang departamento na, mga material testing, usap pala din na, kaya mga monitoring, may klaro, wala, isa lang, monitoring lang yun, nga klaro. Mag-monitor ka ng foreign contractor nga nag-implement sa multi-billion o multi-million project na to para maiwasan ng korupsyon. Di ba? Mo'y tama. Dili kaya possible degree, pobida. Sandro Marcos, murag karon ka pa man na tao? Kadugay na ninyo, sige, pangwartaan ng mga construction, karon pa ka moingon nga mo na, kabaw magkag-usao na paglutsar, maghimo ka nagbalaod para naay lusot ang mga kurap nga mga congressman o taga Department of Public Works and Highways. Muna tinuod din na. Aghimo lang balaod para, ingon lang, kaman, balaod na buslot. Balaod na buslot. Why nada, mga higala. Gasayang-sayang na nagkwarta sa mga tao ng balaura na. Wa mangyapon na pulos. Inutil mangyapon na nga balaod. Ganong inutil? The purpose, mga higala, is to stop corruption. But it cannot stop corruption because sayo na kayo siyang lutsan. Dami lang, wala na. Tuis na ang balaod o balaod nun ni Sandro Marcos. Ayaw na tana. Pahumot lang ng inyo, aron ang mga tao. Dili mo samot kalagot sa inyohang ginahimo sa ilahang kwarta. Ayaw na. Kumita na yan. Alam na yan ng mga taong bayan o ng taong bayan, paano lulusutan ng mga corrupt public officials. Dami lang, wala eh. Maason, matris-upan na ni mo? Di na matris-up na ni mo, magdami ka din na mo ni si contractor, mo na mamaligya ay lang kawayan, himuon ni mo din nag-contractor, na ay lang biryad, anang mga kawayan o mga siklat din nag-unsa na mga baligya niya, mga baratuhon kayo, kaman mo kalitlag, engage, anang bilyon-bilyon mga higala nga kwarta, pundo, nga project. Di ba? Matay, binuang kayo na. Taon-taon, ato di mga higalang balikan, humalamang pipila ka mga pahinamdom. Everyone has their kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat,
takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Basic Love Radio. Balik na may gala din sa Tumatag Kuyog sa 90.7 Love Radio. Isyu sa Masa ang inyong paminaw. Live punta sa ito ay Facebook page ang June Bersamin Isyu sa Masa. Abong makasampon, good evening June, minaw mi karon diri sa sakyanan. Basic dapat June magkudita na gyud ang Senado. Imog Senate President si Cayetano unya balik sa Blue Ribbon si Marcolita para padayon ang pag-imbestiga sa flood control scandal. Mapod na ginahuna-huna o gusto may tabo sa tuang mga kaigsuonan din na siya. Kay wa man ni klaro ng Senate President nato hasta ni si Lacson. Wa man ni ka bangkaagan, wa man ni kahibalo may galaan ng investigasyon. Si Lacson pod ang inibaw ang pinulis ra gyud. Ay man na matabang nag pinulis ang tao na. I mean, dili ni ako ang pinulis degrading I mean, bisag unsa ka maayo pero dili siya tukma mga higala sa panahon. Mahimo gyud siya mga higalang kana bang kuan. Sa lawayo na hinuon siya, di ba? Ang pulis ko sa trabaho sa pulis okay kayo na. Pero ug ang trabaho o ang imong trabaho naa din na sa sinik gamitan nimo og pinulis, adi na mao mga higala. Di ba? So, kani atong balikan. Tama na nga sugyot. Wala na'y Pilipino nga mangontrata. After ma-approve, ihatag ngadto sa presidente. Ang katungod kinsa nga nasyonal. Foreign national. Kinsa nga nasyonal ang mukontrata labi na sa mga billion-billion, multi-million nga mga project nato sa gobyerno. Di na nato yata sa mga Pilipino, di na kakumpiyansahan ng mga Pilipino ng kontraktor mga higala. Kay kaya ra kayo ilungon sa mga congressman o kaning mga taga-DP. Kanang DP, butangan na lang naggamay ng empleyado, i-retrench na. Sayang, nagsweldohan na may galang DP. Wa man ay pulos ng uban din na. Sugoon naman mga higalang tigkuliktaan ng makikbak. Udango na. Butangan na lang naggamay ng empleyado ng DP. Ang trabaho na lang magmonitor anang mga foreign contractor nga maoy mo kontrata mga higala, maoy mo trabaho anang trabaho anang mga kontraktor. Di na yatag. Kay kani manggong mga kontraktor, mailong manggod kay ang ilang mga lisensya, ang ilang mga permit, beholden mga higala sa ato ang balaod. Ang atong balaod, ang tigpatuman sa atong balaod, ang naa din na ng mga ahensya nga tighisyo sa ilaha o mga permit, mga accreditation o uban pa, beholden mga higala sa mga opisyalis sa gobyerno. Tama di ba? Tanggalan sila o mga permit kung di sila musugot sa usay gustos congressman nga kickback. Kaya tawagan sa congressman ang leader sa ahensya nga ayaw na ninyo nag-renew na, ayaw na i-renew, muna. Kaya inyo kinang-renew, damayon tamo din na. Adlukon sila sa congressman. Pero kung lang yaw, dili na mga higala na, may tabo. Di ninyo i-renew, kamoy nag-hire sa amo Dito rami sa among nason, inyo may gi-hire dili, may problema, hawa may diri. So, mahibawa na karon sa mga tao, kisa ning congressman nga nangwarta sa foreign contractor. Diba? Dapat, basta maabot na milyon, di na ihatag mga higala sa local contractor, ihatag na sa langyaw. Alam pong makontrata po, ang langyaw yung pakontratahon, ang kantidad, 500,000 na po. Pildi raspliti na. Mura na yan, Andre. Atobot pa sabot. Kanang mga billions, multi-million nga mga kontrata, mga higala, ihatag ni sa langyaw. Di na ni ihatag na to diri sa mga local contractor. Kaya ang mga local contractor, wa man tabi yung nag-degrade na to sila, naaman po sila mga ability, mga higala, mga skills, pero very vulnerable sa corruption. Kaya sila
makaurag pangilong aning mga kurap nga mga congressman o mga public officials, kaning mga taga-DP, mga higala. Parang DP, manaro mag-inspection. Ingnon na ka, bisag pasado ang mga materialis. Dili pasado ang materialis. Hatag sa kickback, kaya ito papasaron. Di ba? At na testing-testingan na, picture na nito, nga nag-testing sila sa materials. Ingnon na nila pagkahuman, kaya wala may gihatag nga sobre, wala ka pasar. Bisag pasado ko, ibagsak mga higala na sa DP, basta di ka mga tangog talay, porbi. Ayaw na kong istoryahe anang di na tinuod yun, Ayaw na kong istoryahe, dipinsa mo din nagkutong sa inyong dipinsa, pero ang mga tao nakabalo na. Di ka mo hatag sa DP? Inig-testing sa materialis, kontraktor ka? Pero tindakuan niyo mong problema. Naka-invest na ka, nakalona ka sa mga bangko, mga financial institution, usaw na rin ang pagbayad, nga dili ka makakulikta sa DP, kaya ibagsak ang imuhang project, kaya materialis daw, di bisag mauman. Nga naman, kaya wak ka mo hatag, o kickback sa taga-DP. Maunay dangatan ni mo diya. Para mawala na, undangon ta na, mahigala na mga departamentuhan, butangan ta na nag-monitoring. Kamu na monitor diya. Yung trabaho, monitor lang mo. Kung naamoy na matikdan diya, i-report lang dali, kaya ito ang imbestigahan. Di ba? Di na kayo makapangwarta mga higala. Pero kani karon na set up, sila mga higala mag-accredit ang mga contractor, sila mo magpabidding, sila mga higala mo mag-inspection kung ang mga materialis ipasar mo wala, ay porbida. Saan katutak ang korupsyon may tabo din? Wa pa na ilabot ng ihatag sa congressman sa imo kung muhatag kag 30% kickback. Diba? Mauna mga higalay nakita nato sa to ang paghimay-himay niining mga isyu karon. Subay sa to ang paminawan nga mga investigasyon o subay sa to ang mga higala nga nadunggan gikan mismo sa mga kontraktor. Mauna nga mga kontraktor na agyo na karton permis sudlanan may galas kickback. Dili na envelope. Karton na square karton. Why sudlas kwarta paingon nga to sa DP? Dili na to. Ato na envelope kanang sana. So dito, di na masulod. Wala na kayong envelope. Malangkat na. Tungod sa kadako mga higalas kickback ipangayo ani mga panuhak dagko. Wa maghuna-hunag magabaan bang ilang pamilya gipalamoy nila mga higalaan ang ilahang kinungkuhan. Natulibagbag ng dagko. Maka-high blood mga higala. Dapat wala na. Kay mauna mga higalay hinungdan anang korupsyon. Mao gina muna hinungdan. Pero di na walaon. Kay mao manay fundraising pod mga higala sa presidente sa Malacañang. Fundraising sa Tambaloslos nga gusto mahimong presidente sa 2028. Kita mga higala undangon kay fundraising man naunsa man ka. Imong gipatay ang sana kining gansa nga nag-itlog og bulawan. Kuyawa ba? Killing the goose that lays the golden egg. Dili na pwede dyan. Naku po. Hoy, wa naman tayo oras. Pertimpas-pasa gini. Wa pa gini na ito mailis din nga to ang orasan ba? Hiningita tag orasan na hini mo tuyok. Atong orasan pertimpas-pasa. Ang orasan na ito dili sa issues masa. Ay nako. Apan ulat na may gala magbulag-bulag ato ang pulong pamalandong. Unta mamalandong ning mga corrupt public officials na to. Ang ato ang pulong pamalandong karong buntaga magabay. Ang dautang tumong walay luna bisan sa ato ang pagpamalandong. Bisan pagmamalandong ka kung inimuhag yung tumong, mangurakot gyud wala gyud na siya. 70 gyud na. Mga igala, wala naman tayong oras. Dili sa ito ang panagkuyog, panagkumanuan sa programang Isyu sa Masa. Again, ang ato ang passcode, Kiko. Kiko, ang ato ang passcode. Karong buntaga sa ato ang huli kanay, huli kanong daog kag brom-brom pa promo. Karong Biyernes, mag-raffle na punta. Na po yung 5 nga mudaog o grocery items, mga higala. Ako yung alagay bata-bata, June Belsamin. Pakigret kang edit Kiyamko kay naminaw karon si Bintan. Good morning ninyo din. Si Marlon Carlo Orminita. Good morning din na. Sa Toyota ni.
Sa wakaw sa bago niyo alagad, bata-bata June Bersamin, panamilit na sa mga nakalinyaw, hangtod. Ugma pohon, samang na samang istasyon, 90.7 Love Radio, Isyu sa Masa. Mayong buntag and keep safe always, mga bay. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa Masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.